Kabalo ba ka nga ang atong utok galimpyo sa iyang kaugalingong pamaagi sama sa usa ka vacuum cleaner? Oo, legit ka na. Kini ang mga espesyal na selula nga gitawag og microglia nga nag-alagad isip immune system sa utok. Gipaathag ni Dean Burnett, usa ka neuroscientist, nga kini nga proseso ginatawag nga phagocytosis. Ang phagocytosis usa ka proseso diin ang mga selula nagputos ug nagsuyop sa mas gagmay nga mga selula o molekula aron makuha kini gikan sa sistema. Diri nagadepende ang atong immune system. Ang mga espesyal nga puti nga selula sa dugo nagsuyop sa mga pathogens sa ingon nagtangtang niini ug mga makadaot nga ebulansya sa atong mga lawas. Kinahanglan kini sa atong utok aron kita maka-adjust o maka-adapt sa mga kabaguhan sa atong palibot nga dala sa atong mga bagong kasinatian. Tungod kay ginatangtang man niini ang mga dili na kinahanglan nga mga koneksyon, ginahatagan niini luna ang mga bagong mga koneksyon o magsiguro nga ang atong utok magpabilin nga epektibo. Kini nga proseso importante alang sa pagkaton og memorya. Pinaagi sa pagtantang sa mga huyang nga koneksyon, mapaliguon sa utok ang mga importante nga koneksyon ug maghatag og luna alang sa bagong impormasyon. Bisan pa nga ang paagi sa paglimpyo sa utok, maingon na makahadlok, kini usa ka importante nga proseso aron mapadayon ang kahimsog niini. Utok nga limpyo, himsog o produktibo. Mao na ang trivia ni Radyoman, reaching millions nationwide and worldwide for 72 years. Angela Escosora, Tatak, RMN.